Human sa bagyong Odette nga mikuso-kuso sa Sugbo, gitaho sa mga kadagkuan sa Sebeco 1, 2 and 3 nga ubay-ubay na ka mga lungsod ug dakbayan ang ilang napasigahan og kuryente. Ato sa multi-sectoral meeting nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia karong adlaw, Disyembre 29, mitaho ang Sebeco 2 nga 11 na ka mga lungsod ug duha ka syudad ang ilang na-energize sulod sa ilang jurisdiction. Hopefully, we can complete the energization up to the household level by January 31. No? Maybe we can reach 97. All of the damaged one. I think it's only the what needs work is just Houses, Compostela. Yes, Compostela and Danao. We are now concentrating And Danao. on Compostela and Danao. Samtang ang Sebeco 3 nga nagserbisyo sa syudad sa Toledo, lungsod sa Pinamungahan, Aluginsan, Balamban ug Asturias, nakapasiga og 36% o kapin 38,000 ka mga panimalay. Hopefully, no, by December 31, mahuman na to ang triple circuit line do 69 kV, 34 and 13.2 underbuilt. Kana na lang siya nga portion ang wala na to mahuman. Once mahuman na siya, then mo spike po ang energy station level sa household. Samtang ang Sebeco 1 nga nagserbisyo sa syudad sa Karkar ug 17 kalaing mga lungsod sa habagatang bahin sa Sugbo, nagkanayon nga ang lungsod na lang sa Badian, Barili, Argao, Dalaget, ug Buluon ang wala pa mapasiga. Then ang target na to this New Year before mo end ang 2021 by December 31, ma-energize na to ang mga unom ka municipalities ang kada sa lungsod poblasyon, yes. Mipasalig ang mga power distributors sa lalawigan sa Sugbo nga walay hunong ang pagtrabaho ug pagpaningkamot sa mga linemen nila aron mabalik ang kuryente ug mapasiga ang mga panimalay sa lalawigan. Samtang misanong usab sila sa hangyo sa gobernador nga unahon ang pag-energize sa mga dagkong mga pumping station sa lungsod sa Mualboal. Samtang ang Chief Operating Officer sa Aboitiz Power Distribution nga si Consul Anton Perdices nagkanayon nga nakapasiga na ang Visayan Electric Corporation (VECO) og dulan 122,000 ka mga panimalay. Ang VECO maoy nagserbisyo gikan sa lungsod sa Liloan padung sa lungsod sa San Fernando. Apil na usab ang dakbayan sa Sugbo ug Mandaue. Matod ni Perdices nga nadugay gayud ang pagbalik sa kuryente sa mga dapit nga giserbisyoan sa VECO tungod kay daghang mga poste ang nangatumba ug mga wire nga naputol. Gihangyo usab ni Garcia nga unahon ang pag-energize sa water pumping stations sa lungsod sa Konsolasyon ug Liloan kay mao kini ang gihangyo sa mga mayor didto ato sa iyang pagbisita sa norte kaniadtong Martes, Disyembre 28. So the strategy we're doing is from the very beginning, we've been clearing the lines and energizing the priorities, the hospitals and the water pumps. At the same time, we have separate crews that are going and are closing the fuse cut-out switches. If you look at your transformers, you'll see a small bar with a ring that has to be closed in able to get power. So the lines that are clear, we're doing that at the same time. So thank you. I really wish to commend our DUs for working against all odds and against all kew-kew. And I had not thought nga makapasiga mo ingon ato kadaghan ang sa Sebeco 1. I thought madugay-dugay gyud mo kay grabe makaingkadaot. Grabe. May na lang first of all, ang atong power source, ang T7, na made available. Mo na giingong, if there's a will, there's a way. Diba? May gani, kay you work with Sebeco. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.